Puwa may imong mata. Unsa man imong mata? Ah, sa sabon. Sabon. Oh. Sabon. Ha? Naunsa na imong mata? Ha? Mata mo, mata. Aw, nasabunan imong mata. Ana gyud. Dapat manlibyo, di ba? Humot-humot na imong balay. Pero naa ka na imong ate. Kanay imong hinubuan ba? Kanay imong hinubuan imo na labhan. Dapay imong hinubuan diri oh. Na. Labhire imong hinubuan ate. Na diri imong inodoro ako. Ako nang gibutangan og kuan. Ako nang gibutangan og muriatic imong kuan. Aw Domix. Gibutangan ko nag Domix imong CR. Lagi. Libyohan ang imong libabo ron ate ha. Oh, di ba? Kanang gam ipamutang dito sa imong butanganan para hawan ang labog. Kanang murag Nature Spring ilabog na. Oh, labog ng Nature Spring. Kamo ka malimpyo. Oh, na mo di pude mo de siya. Oh, wala na siya ang mura na siya. Di ka kamo malimpyo. Ah, manundog ka unsa man paglimpyo? Manundog ka. Ha? Tiguang naman ka. Kamo ka mo limpyo. Ba, kidhat lagi. Hindi mo tiplak. Ikaw man yung balanti. Ikaw yung balay. Malimpyo ate, no? Kaya aron nga. Palagyan na yung mga kanang. Lagi, ako lagi. Yung panty na squat. Ah, imong pantay, imong inubuan natin, labi na ha. Kusok-kusok na may sabon. O da, gali sabon na oh. Ay. Yung lababo papalikurin na oh. Ang mapasunod, ipaputang niya sa ubos, pahugasin nun. Limpyo ate. Kusang nagita ko ba? Kanon na niya siguro pa mga ganina wa mahumat bahurot. Labay natin kanang kanon ditos may kuan. Ditos may daspan lakaw. Ate ka na. Ana manundog ani ha anong pagmap ha. Naibot inaog na imong chinilas. Nawa oh. Na imong ani pagmap. Para malimpyo ning imong balay. Butang na imong chinilas dito subos. Oh, imap oh. Sige, testing ikaw map. Na. Ha. Di na mau. Kana. Oh, kana. Iyo gyud ganira. Kay aron nga makuha ng mga kuan, mga libag-libag. Mga buling, makuha ng mga buling. Diba? Na. Kay aron na ka ng mga langaw. Manghawa ng mga langaw kay ang gidugo ka ng langaw ang kuan man lahi nga baho. Na gyud kay para. Oops. Oops. Biya atong kuan na diri sa CR biya atong nabutangan og tubig atong limpyuhan hugasan suna nato. Tuwas. Ngari. Kari diring sapatos mo kao ni. Oh. Para magkuan, nisira nang kuan, nisira. Sira. Na oh. Sira. Iyo ka pag map ganid kana makuha nga kuan kana manlimpyo gyud. Na balinang karing kuan, karing linabhan mo ibalhin. Ibalhin na ngari, birha. Kare, ibirha nang kuan. Di. Oh kana birha na. Kana practice gyud. Oh, diha ibutang na. Kana di ba mag-practice di ba? Nina iduot na ate, duot ba ana para malimpyo gyud ba? Na makuha man ang kuan. Areo. Para malimpyo. Di ba? Yun ana ang paglimpyo. Ya. Na ngare sige. Tilo ka. Okay mong CRO, nindot na. Limpyo na, naputi na. Wa na tong mga kuan sa imong CR. Hugaw. Limpyo. Diba? Mag-practice gyud og limpyo. No? Kay para limpyo ang sakop sa panimalay, mawa ang unsaman. Ang mahugaw, oh, very good. Umana na diha. Diri na lang. Diri na lang. No, sus, naranday kamaom din ni. Ay. Kamaom din ni sister day. Ay, sus. Very good. Woo. Ba?
Basta mag-practice lagi. Map gyud. Tapos no. Sige. Be ako tiwas be. Ya kanang imong plata, kanang imong mga baso diha la. Kuha na imong baso te, sabuni te. Darte. Hey, imong baso ba daw sabuni. Ya kanang imong kuan. Wani na. Lami lagi basta limpyo na. Oh, mao na din ha. Oh, tawa di ba limpyo na imong sahog. Di ba? Kana na lang imong lababo. Panglimpyohin o ni ate. Pag nasa sugat sa CR ate, imong CR limpyo na. Oh, yan guys, oh nalimpyo na. So unyang gabi unyang hapon, butangan ta nag-bedsheet ng imong higdananan dia, ha? Kayo, hugaw labhanon na po na, labhanan na po na imong kuan. Nalisod ra ba na kuhaon? Hala dia. Relax. Yan, limpyo na yang sahog.